Na-feel ba nimo nga murag gibiyaan kas Dios muna atong pag-iskutan sa atong daily devotional? May buntag ako gihapon si Pastor John Encargas. Welcome sa atong daily devotional. Matthew chapter 27 verse 45 and 46. Now from the 6th hour until the 9th hour there was darkness over all the land. And about the 9th hour, Jesus cried out with a loud voice, saying, Eli, Eli, lama sabachthani. That is, my God, why have you forsaken me? Ang Ginoo magapanalangin sa yahang mga pulong. Na-feel ba nimo nga murag ibiyaan kas Ginoo? Na-feel ba nimo murag abandon ka? Na kay problema, tanaw nimo murag wala nitabang ang Ginoo solve sa imong problem? Na kay gipray pero murag wala siya naminaw, murag bag na feel nimo nga na empty og na dry imong spiritual nga life. Well, kay balo ba ka, worst pa na ang nahitabo ni Jesus Christ. Na feel, walang na feel, na witness gyud og na experience ni Christ nga gibiyaan siya sa Father ug mao ni iyahang paghilak dinhi sa cross. Yun isa sa mga pinaka-meaningful nga words ni Christ sa cross. Ang pag-ingon ginya, my God, why have you forsaken me? Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Ngano kang gibiyaan si Christ sa Father? Ngano kang nakaingon si Christ nga gibiyaan siya sa Father? Unsa po'y reason nganong biyaan man sa Father si Jesus Christ? Now, sa verse 45, ingon din from the 6th hour to 9th hour, there was a total darkness. Gikan sa alas 12 hangtod sa alas 3 sa hapon, sa danggilan sa atong Ginoong Hesus sa cross, na ay total darkness over all the land. Ang entire earth gini. Ang entire earth nawad-an gini siya og kahayag. And pag-abot sa verse 46, and about the 9th hour, alas 3 sa hapon, Jesus cried out with a loud voice. Nihilak ang Ginoo. Kusog kayo, imagine na ha. Wala na kusog atong Ginoo dinhi sa kaluyas iyang lawas. Ang taop sa lansang dinhi nagangulngol na sa iyang kamot o sa iyang tiil. Ang tunok dinhi, ang gipurong-purong sa iyang agtang, nagtaop sa iyang mga agtang, nag-agas ang dugo. Wala na kusog halos atong Ginoo dinhi. Sa human nga status niya, wala na siya halos kusog. Halos na drain o nahurot na iyahang dugo ug agas. Pero sa katapusang hunat na misyagit siya. O I know gusto niya madunggan pud sa mga tao dinhi ang iyang gisyagit. Ingon siya, Diyos ko, nganong gibiyaan mo ako? Naay part during sa crucifixion ni Christ. Nga si Christ gibiyaan sa Father. Tungod kay ani nga time dinhi gihatag sa Father ang judgment sa sin. Hinumdumi sa dang si Christ gilansang sa cross, dinhi niya gikuha ang tanang sala sa tao. Akong sala, imong sala, ang tanang sala sa mga tao sa tibuok kalibutan gikuha ni Christ. Iyang gibutang sa iyang kaugalingon og ang silot sa sala nga condemnation, judgment, wrath of God, ang eternal punishment, ang silot sa atong sala didto gihatag na kang Christ, kay si Christ mo nikuha na sa atong mga sala. Ug sa dihang gihatag na sa Father ang judgment sa sala, na feel ni Christ gid ang abandonment. Hinumdumi ang bayad sa sala, kamatayon, ug ang meaning sa kamatayon pagkahimulag. So na feel gid ni Christ nga nahimulag gid siya samahan anang panahona. Ug nakita gid niya nga mitalikod gid ang amahan niya. O gani dili amahan iyang tawag. Instead, ingon siya, my God. First time ni si Christ mitawag og God instead nga Father. Kay tan-aw ni mong life ni Christ, sige siya ingon gid, my Father in heaven, my Father in heaven. Iya gi-emphasize ilang father and son relationship. Pero this time sa cross, sa dang gihatag na ang hampak sa sala, ang bayad sa sala. O instead nga Father iyang tawag, gitawag niya kinig my God. Usa na katawag sa usa ka tawo nga nakinahanglan gyud og manluluwas, og nakinahanglan og Dios. Ingon siya, Dios ko, nganong gibiyaan mo ako? Tungod kay anang tungura sa cross, gibiyaan siya samahan.
naapektuhan ang ilang relasyon, gibiyaan siya sa amahan. Tungod kay dili makader pagtan-aw ang amahan sa iyang anak nga nibayad sa atong mga sala. So nanang panahon na sa cross, na feel ni Christ nga giabandon siya. Na feel ni Christ ang bayad sa sala. Giantos ni Christ sa cross ang eternal punishment nimo ngadto sa lake of fire. Giangko na tanan ni Christ sa cross. So kung na-feel nimo nga murag i-abandon ka sa Dios, kung na-feel nimo murag layo kay ang Dios nimo, hinumdumi labaw pa nana ang na-experience ni Christ. O gihimo na ni Christ ma-reconcile ang inyong relationship. Gusto ni Christ nga mabalik ka sa Dios ug walay laing pamaagi nga ang tao ma-reconcile kag balik sa Dios. Pinaagi gyud sa pagbayad sa atong mga sala. Munang si Christ kinahanglan siyang mamatay sa cross para mabayaran ang imong mga sala. O kung imong tuuhan ang gihimo ni Christ sa cross sa pagbayad sa imuhang mga sala, diha ma-reconcile ang imong relationship balik sa Dios, kay diha mo ipikto ang forgiveness of sin. Pasayloon ka sa Dios sa tanan nimong mga sala. Kung tan-aw nimo hugaw na kay kastanan, makasasala na kay kastanan, gibayran na tanan ni Christ sa cross. Ang imo na lang part karon ang pagpaubos sa magkugulingon ug dawata ang forgiveness nga gihatag ni Christ para nimo. Pinaagi sa pagtuo nimo kang Christ nga siya lang ang imo hagyong manluluwas. Dili religion, dili ni nga program, dili ko, dili sila. Walay tao except ni Christ. Lahi si Christ kay iya gid kang luwason. Unta, willing ka muduol o mudawat ni Christ. Father in heaven, thank you sa imong reminder, Lord, nini nga adlaw unsa, Lord, ang gihimo ni Christ sa cross para namo. Thank you, Lord, nga night time sa imuhang life nga imong giabandon imong only begotten son nga si Christ para lang matagaan og chance, Lord, nga ma-forgive me sa among mga sala. Dili na mo, Lord, sayangon kini nga panahon. Ginoo, please tanduga ang naminaw karon nga anda mo hinulsol sa mga sala. Dawata siya, Lord, sa imuhang gingharian. In Jesus' name I pray. Amen and amen.